lana pinaagi sa grasya o kaluoy ni Yesu Masiya Kristo sa cross sa Kalbaryo. Lord, kaning tubiga pag-ampo ni nga o maghatag ni og kaayuhan sa ilang sakit. Kaning lana maghatag ni og kaayuhan, Lord, no? Magtabang ni sa ilang mga sakit. Kung nag-ampo ko ang ilang lana sa negosyo, magtabang ni sa ilang pinansyal na sakit o mag-ayo sa ilang pinansyal. Amen. Oo, sa among pagtuyon, maghatag kag dagkong milagro. Kung kaning mga lana na nakakupot, Lord, sa ilang negosyo, maghatag ni pusot-pusot nga panalangin o kwarta nga ilang madawat pinaagi sa ilang paglihok. Pinaagi silang paglihok, makadawat sila grasya. No? Kung wala sila negosyo, nag-ampo po nga makakita sila trabaho, makakita sila mapuhunan para sa negosyo. Inayo, amen. Amen. Ito o may Lord nga makapuhunan sila. Sugod sa gamay, pagdako ang ilang puhunan o maghatag kini kaayahay sa ilahang kinabuhi. Nag-ampo ko, Lord, pinagi sa mga pagtuo, ang tubig lana, maghatag kini daghang milagro. Bisag usang sakit, Lord, kayang ayuhon sa tubig. Ina niya. Pinagi sa tubig, kayang ayuhon tanang sakit. Sakit sa utok, sakit sa ugat, sakit sa baga, kanang lana, sakit sa ilang arthritis, ubag, almoranas, sakit sa itlog, sakit sa kasing-kasing, sakit sa atay, bisa usang sakit dino. Bisag sakit sa yuta dino. Ampo mi nga maghimo o magmilagro ka. Pinaagi sa among gituuhan nga pagtuo nga kani magluwas ka na mo sa pangalan ni Yesu Masiya Kristo. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Palit ko music sa kuan niya.